Praise the Lord, maayong udto, mga kaigsunan, mga kagilaan, mga minahal natong katawhan sa Dios, mga suki natong tigpaminawan, bisan asa kamo karong dapita, ang atong Ginoong Kristo magapanalangin kaninyo. Amen. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, aniyas nasab kita nining atong Facebook live. O salamat sa Ginoong dihugan unta taniya. Amen. Sa ngalan ug sigaw ni Kristo Jesus ng Nazaret noon, ug daghan pa untang mga kalag nga dala nato ngadto sa tubangan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Sa tiilan sa atong Ginoong Hesus Kristo. O mga kaigsunan, mga kaigilaan, akong mga pangmusta kaninyong tanan, labi na gyud diha sa Pilipinas, ngadto sa ako ang mga kaigsuunan, kaparantihan diha nako sa Karkar, Guadalupe, Ocanya, Napo, Baksihi, og Deskandagit, ug sa tanan namong mga kaubanan sa simbahan diha sa Christian Full Gospel Center. Ngadto kang Pastor William Navarrete, ang Ginoong Dios nga mag-uban ta kaninyo diyang tanan. Amen. Salamat po sa Ginoo nga niansab kita. Nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato kabayran og salapi. Kaluwasan nga magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Amen. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios nga mao nga atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas Biti Canapi, magkakauban usab kaninyo sulod sa usaka. Kumusta og maayong udto kaninyong tanan? Og alas 12 sa atong oras dinhi sa atong nimutangan sa Houston, Texas, ug adlaw nga Lunes, pitsa 28 sa Marso 2022. Praise God. Ug akong uli diha. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Dios. Salamat sa atong mga viewers, atong silent viewers, atong mga listeners, atong mga minahal nga mga kaigsuunan sa Kabisayan, Luzon ug Mindanao. Ato nanhing ituyok no sa tibuok kalibutan. Di makadungog ning atong tingog. Hallelujah. Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong kagabion. Praise God. Salamat sa Dios. Around the clock tani kay naaman ta sa Facebook live, no? Salamat sa Ginoo bisan wala pa tay makita karon nga nagtan-aw apan ang atong tuuhan nga nagtan-aw kanato si Kristo. Amen. Amen. Kaya ang mata ni aragyud nato dinhi sa kalibutan nagtan-aw gyud sa tanan. Hallelujah. Yes. Way usa natong wa niya tan-awa. Usa. Kumusta mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Niya nasab kita sa atong naandan nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Wakta kini buhata aron gusto lang ta og likes og unsa ba diha comment no gibuhatan ni para sa kaymayaan sa atong buhi nga Dios. Amen. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Kaya ang atong likes o ang atong comments siya may nasayod ni ana, no? Busa nining kabuntagon, nining kaudtohon, no? Atong ipasupot ang ato ana sang episode, no? Suma sa mga pulong atong nabasa, di ba? Sa diyang kita nagdawat kang Hesus nga atong Ginoo manluluwas. Siyang nagpili kanato, dili kitang nagpili kaniya. Amen. Aron sa may katuyuan sa Dios sa matag usa kanato. Nga kung kita naluwas, kung kita nakaila na kang Kristo ang iyang tuyo diri kanato mang pagpalakton taniya. So nining maong pagpalakaw niya kanato mo kini ang unang komisyon ni Hesus dinhi sa kalibutan. Din siya nagtudlo, nagwali sa tanang tao nga iyang gikahimamat. No gani siyang nagdani sa iyang mga katawon, siya mga tinunan aron uban kaniya aron pagsangyaw sa maayong balita. Apan sa dili pa kita moadto sa unahan, mag-ampo na kita. Amen. Mag-ampo kita lang sa atong pag-asawaan nga pulong na ano bang inyong mga basahon, no? Na bang atong mga Biblia, ato na sang andamon. Ikini atong pagsangyaw, dili lamang kay pagsangyaw kundi sa magtudlo usab kita sa panagsa.
Kay tinuod natong ang tinuod nga katuyuan sa Dios dinhi sa yuta mao ang pagtudlo sa iyang mga pulong, paghatag sa iyang pangapulong sa tanan nga may gininhawa. Amen. Aron kitang tanan mag-usa unya inigbalik niya way usa kanato mawala. Amen. Amen. Usa nini ato usang dadon sa pag-ampo kung naa nang inyong mabasahon andaman na ninyo. O kung wala mo yung mga basahon, pwede isab ka mo musulat ka nato sa atong messenger. Ngitala ninyo atong Beatrice Kanapi. Din malipahin kitang mo abi-abi kaninyo ug atong tubagon unsa may inyong gusto pangutana, unsa may inyong gusto ingnon ta pakisayuran no. Ug ato kining ingnon tubagon pinasikad sad sa Biblia. Kung amoy basahon makapangayo sad mo o nga dili kita mangayo og ingnon ta kabilinggan. So mag-ampo kita, amahan nga naka sa langit. Yes. Salamat o Dios sa panahon nga imong gihatag kanamo samtang kami o Dios nag-usa nining orasa Yes. among gituhuan nga niaka sa among taliwala. Amen. Ang imong mapulong nga nagaingon ikaw kung hain ang duha nga nag-usas o nangayo dinhi sa yuta o nag-ampo dinhi sa yuta unsay among giampo Lord imo sang ihatag diha sa langit. Amen. Yes. Unsay among idili dinhi sa yuta imo sang itugot sa langit. Unsay among diha sa duha og duha kanamo o tutulo kanamo naghisgot si imong ngalan ni akas sa among taliwala. Amen. Salamat imong saad Ginoo na mo nimong saad sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 ngadto sa 20. Manalangin ni o Dios ang among mga pulong among pagasawan ining orasa ang imong mabulawanon nga mga saad. Ang imong mga babulawanon nga mga pulong ang ayan namong tamdan sa matag karon ug unya. Aron diha sa among pagkinabuhi ikaw may maipadayag. Amen. Manalangin ni ang tanan nga may igdulungog. Ug ablihi o Dios ang among makasing-kasing nga diha sa iyang mga dughan Ginoo. Isulat nimo sa papan sa among mga dughan ang imong mapulong aron nga way usa ka namo Ginoo mahikalimot kundi amo kini magamit sa among pangadlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga ikaw may padayag. Nalangin ni o Dios nga ang tanan nga mamati ikaw ang ilang madungog sa ilang makasing-kasing nga makigsulti kanila. Ikaw maghari sa among mga kinabuhi uban sa among tagsa-tagsa kapanimalay nga nagrepresenta Ginoo niining maong pagpamati sa imong maayong balita ang kamatuoran sa Biblia. Yes. Salamat o Dios sa kaluwasan nga imong giandam alang sa matag usa ni atong magapatalingog sa imong nga pulong. Amen. Kay nagatuo kami o Dios ang tanan wala gi imposible diha kanimo. Amen. Sa ngalan ni Jesus amahan kini among gipangayog gipasalamatan dungog himayag kadaugan pasalamat kanimo lamang Dios amahan anak Espiritu Santo. Amen. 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 Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Excuse me. Salamat sa Ginoo. Orabasakayanamas. Praise God. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Ang atong episode karon nining kabuntagon, no? Ato kaning gitutuluhan og pagkabig sa mga kalag. No? Ano ato maning isgutan ang pagkabig sa mga kalag? Tungod kay diha sa libro sa Juan kapitulo 15 ato sa ning unahon pagpasa, no? Kapitulo 15 kanunay ni natong gibasa. Ngano man kay kanunay tang pahinumduman sa Holy Spirit sa katuyuan sa Dios sa matag usa kanato samtang kita gipili niya. Amen. No? Amen. Nagaingon siya diha sa bersikulo 16 kapitulo 15 sa Juan, dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsa inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Amen. Nan kini mo ni ang unang komisyon nga gihatag ni Jesus sa tanan niyang mga tinun-an ug bisan pa sa iyang mga pinili nining panahon na. Kita nga nagpakisayod o kita nga nasayod o kita nga nakadungog sa maayong balita, kita mo iyang istoryahan niini. Kita nga nagbasa, kita nga nagtuon sa iyang mga pulong, kita mo iyang gikaistorya niining panahon na. So niini, kung ato kining hatagan og pagtagad, may dako gayud kitang grasya sa Dios nga madawat. Ano man? Amen. Kay iya man kining gisulti diri kanato ang paglakaw aron pag-unsa pagpamunga og bunga nga mulungtad. Sa ato pa, dili bunga nga dili mulungtad kay kung kita pinati kay kung kita mo dawat kang Hesus nga atong Ginoong manluluwas
Ora-orada niya ng orasa automatic ang iyang pagsilyo kanato sa balang espiritu. Amen. Ang maong Espiritu Santo nga naanak kanato iya ka ng hatagan, no? O i-activate ka na sa Dios di kanato tung nagdawat naman kita kaniya nga atong Ginoo manluluwas. Karon kay nag-activate naman ang maong Holy Spirit di kanatong balang espiritu. Yatagan kita niya og ingnon ta maayo gayud kaayo nga pribilehiyo, no? Kumbaga, dakong pribilehiyo. Unsa man ang pribilehiyo? Ang pagtuman sa maong iyang gusto nga atong pagabuhaton. Amen. Ang maong komisyon, no? Ang maong pagmando niya kanato nga atong sultihan ang tibuok kalibutan bisan asa kita makaadto may tungod sa maayong balita. Kay kung kita dili kita mosulti, no, sa kamatuoran, no, dili kita kahimutan sa Ginoo nga naman. Dili man gud nagyatag ang Ginoo sa Ginoo kanatong kaluwasan aron ato tipigan nga kita ray masayod. Diya sa libro kapitulo 11 sa panultihon bersikulo 30 atong tanawon sige ingon diha. Kapitulo 11 sa libro sa panultihon atong tan-awon kini, no? Hallelujah, praise God. Kapitulo 11 sa libro sa panultihon atong tan-awon. Wa ko na lang ni siya ingnon ta i-random pagsuat kay o pag-memorize tungod kay nasayod ako nga ang Dios ay mahatag sa iyang mapulong diri sa atong mga ngabin. Amen. Kapitulo 11 sa libro sa panultihon bersikulo 30 nag-ingon siya diha. Naghatag og kinabuhi ang pagkamatarong apan ang kabangis magwagtang sa kinabuhi. Sa ato pa nagwagtang kuno sa og kinabuhi ang pagkamatarong apan ang kabangis magwagtang naghatag og kinabuhi ang pagkamatarong apan ang kabangis magwagtang sa kinabuhi. Sa ato pa, ang pagkamatarong nga niya kanato maghatag kuno og kinabuhi. Kining pagkamatarong wa ni nato maangkon kundili inaagi sa kamatayon ni Hesus, no? Amen. Kung wala siya mamatay sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, wa ta mo ilanga siya nga atong Ginoo manluluwas. Wala kita makadawat sa maong kaluwasan. Ug ang pagkamatarong wala diri kanato, no? Tungod kay siya matarong man, wala man siya sala, mo nang natakdan ta sa iyahang pagkamatarong, gihatag niya diri kanato. Tungod kay namatay siya sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron kita, ikaw ug ako, kitang tanan sa tibuok kalibutan makabaton sa iyang pagkamatarong. Amen. Apan dili ang tanan nga nakabaton nga ni daw nga nagdawat kaniya, kundi nga wala nagdawat kaniya, kundi ang nagdawat kang Hesus nga atong Ginoo manluluwas. Amen. Niini sa diyang gihatag niya kanato kining maong kaluwasan, kining maong pagkamatarong. Buot sa siya nga ato kining ipaambit sa uban, no? Sa unsang pagpaambit sa uban, ang imong paglakaw, o ang imong pagsangyaw, ay di man ta makalakaw na karong panahon na kaayo. Tungod kay daghan man kay mga kulian o mga protokol nga atong sundon, o niya naman kining maong media, unsa gayud kakahibulungan ang Dios nga iya kining gimugna. Amen. Alang usab kini sa kaayuhan ni adtong mga katawhan nga dili wala makaabot kanila ang maayong balita, no? Wata kay balo nga nining panahon na niabot kining maong online nga mga ingnon ta pagsangyaw, wala kini nato damhan, no? Kay nagtuo kita gani sa una magbaklay ra man gani ang tao nga magsangyaw sa maayong balita, di ba? Nagigian po na namo nga tanan kay naniguwang naman ta sa atong buluhaton. Sa ato pa naagian po na natong tanan. Og diha sa atong paglakaw aron pagsangyaw sa maayong balita, nagkalain-lain usab ang atong mga kasinatian. Amen. Inunaning kinabuhi nagaingon diri sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 35 ato kunong tan-aw non sige ingon niya. Kay ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an ni Hinuo niini. Apan katong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita dili mawad-an niini. Amen. Mao kini ang gusto sa Ginoo, no,
Sa diyang gipili kita sa Dios, dili nato ni tipigan nga kamatuoran sa atong kaugalingon lamang. Kundi ato gayong isang yaw kinibisan asa kita maiabot, ilabi na sa atong panimalay. Amen. Ang sakop sa atong panimalay mao kanang atong unang ministry, no? Ang atong unang ministry mao ang atong sakop sa panimalay. Ikaduha ng atong mga silingan, no? Atong mga silingan, kinsa man ang atong mga silingan. Ang atong mga silingan, dili lang kay kanang kasikbit nato sa atong balay, no? Kung dili sa uban nga nasod, sa uban nga dapit, sa uban nga diin kita ipadala sa Ginoo. No? Amen. Dili nato ni himuon nga ingnon ta sama sa atong bahanding aton nalang tapigan, wala tay ingnon ta mahibalo kung unsay naa ka nato, dili. Tungod kay ang buot mo luwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon ini. Nganuman, nganong mahadlok man ta sa pagsangyaw sa maayong balita. Ikinahanglan nato isangyaw kini maayong balita kay kining maayong balita dili kini para lang kanato. Kundi alang sa tanang tao nga atong ikahimamat, alang sa tanang tao nga atong bisan padili nato ikaila sa diyang ato silang ikahimamat. Mahimong sa atong pagkapinili sa Dios, makapamunga kita pinaagi ining sama niini no, makashare kita atong i-share kining atong wali bisag asang dapita sa atong mga higala. Kaysa ingon ni ana makapamunga ka na, diba? Amen. Ang imong pag-share sa uban, usa kini ka butang, o isa kini ka paagi nga din imo sang ikapaambit ang maayong balita nga imong nadawat. Amen. Kay unsa may makuha nato pananglit kung ato lamang kining tipigan, no? Wa kitay ani, no? Amen. Apan ang Biblia nagiingon sa Salmo 126 atong tan-awon, sa giingon sa atong Salmo 126 versikulo 5 ug 6 ang tan-awon. Ang nagpugas nga naghilak, matod ba? Mag-ani unta nga malipayon. Amen. Amen. Kay usay dili lalimbaya ang pagsangyaw sa maayong balita, no? Labi na karong panahon na, di ta kadtong mga balay-balay kay madlok sila nga nagdala ta og mga virus, no? Di sila modawat nato kay nagtuo sila ba sinatay mga virus, no? Nya sila matakdan, no? Hinuon karong panahon na naabli na. Apan wala ta kay baloy inigaw man labi na sa Pilipinas. Inigaw man sa eleksyon unsa kay may tabo. Maminaw lang ta sa daloy sa panahon, no, sa lakaw sa panahon o sa lakat sa panahon. Amen. Nini nagaingon sa bersikulo 6, sila nga naghilak samtang nagpugas. Mo pauli unta nga mag-awit nga malipayon. Amen. Kay nagdala naman sila sa abot. Amen. Praise God. Unsa kanindot sa Ginoo, no? Ngano ningon man siya ang naghilak, ang nagpugas nga naghilak. Kay balo ba mo mga kanakan sa mga katawhan sa Dios? Mga kaigsunan, mga minahal natong tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ato baya gining hilakan ang mga kalag. Ngano man? Dili sa yun ang pagsangyaw na uban dili gani mo dawat, no? Mayong pa nila, unya na lang, no? Unya na lang, Amen. no? Mag-ampo ta, unya na lang, nag-ampo mangko, manakog ampo. Mahilak yun ta, ana. Ano man, maluoy tas kalag, ang nagdumili sa maayong balita. Kay ba mo aning maayong balita, wani bayad, no? Apan usay balibaran pagid sa tao. Ngano man. Tuon kinhibaw na nagtuo sila. Ang kining atong gisangyaw kanang ingnon ta relihiyon. Ang atong gisangyaw dili gikan sa Dios. Ang atong gisangyaw pagpanapi. Ang atong gisangyaw binuang, no? Alang ni atong nangalaglag, no? Binuang kini. Apan alang ni atong mga linuwas, malipay sila ano man. Naanan nila ang kaluwasan. Amen. Amen. Ang maong paghilak sa usa ka tawo alang sa usa ka kalag, no? Dako ginagkaimuan sa Ginoo. Ano man. Dili lalim ang mga mamumuo ni Kristo. Kung ato lang basahon kining Biblia, ato diyang mabasa.
nga way usa niini nga wala lutusa. Walay usa niini nga diin wala sila makasinati sa kasakit. Apan luyo sa tanan nga ilang nahiaguman, malipayon sila tungod kay sila nakadawat sa saad sa Dios. Amen. Yes, Lord. Kaya ang tao nga naglaom kang Kristo, mudawat gayud sa gasa. Mudawat sila sa gasa. Mo ning gingon, sila nga naghilak samtang nagpugas, mo pauli unta nga mag-awit nga malipayong kay nagdala naman sila sa abot. Amen. Kung sa may abot nila, kalag. Kining kalag, di ni nato ni kabayran og sapi. Ano man. Kung kita magsangyaw, dili lalim. Kani ato sa among mga kasinatian, usay man lakaw miwa mi balon. Nya nigabot na mo sa among padulngan. Bisan gani usa ka basong tubig nga among adtuan sa balay, sa among adtuan di mitunulan. Pero wala igsapayan namo kanang tanan. Ikalipay namo kanang tanan mga tawa mi ikaw man namo ngano man malipayon mi. Ang kalipay sa Dios nga dili matugkan. Kung ang usa ka kalag mudawat kaniya, ilho niya nga siya mo iyang Ginoo manuluwas, di ba partner? Amen. Amen. Partner rin ako sa buluhaton. Partner sa din ako sa akong kinabuhi. Partner sa tanan namong mga gawi. Amen. Salamat sa Dios, no? O say manlakaw mi nga ingnon ta. Manakay mi ubas. Dili pa mi makalingkod, idaga na mi sa bus. Kung niya paron ang akong mga kapartner sad, ang among mga co-workers, ang among mga ingnon ta mga prayer warrior, makatistigos gid sila. Apan tungod kay lagyo mi, no? Ang uban to ana sa Ginoo, no? Pero tan-awa ang Ginoo sa tanan namong gawi, no? Malipay gyapon may bisag ang among pagkaon. Ana ra Miss Daplin sa mga ingnon ta mga sidewalk vendor sa pagkaon. Basta ang among tuyo nga duna gyud mga kalag madala sa tiilan sa Dios. Amen. Amen. Mao kana amon ning hilakan. Iampo namo sila ikaw man namo pagsangyaw nga sila magmabungahon nga mga lagad sa buhi nga Dios. Sama usab kaninyo karon. Ang among mga pag-ampo mga kaigsunan nga kamong tanan magmabungahon ug magmauswagon sa inyong pagkinabuhi ingon nga mga tinawag sa Dios. Amen. Dili ta magtinapulan tungod kay ang pagtinapulan dili na pakaunon sa Ginoo matud pa diri sa Biblia. Apan di ka na may atong hisgutan. Kaya ang pagsuloy ning dili gayud lalim na. So ingon nga tinawag kita sa Dios. Dili may tabo nga wala tay mga kasinatian. Amen. Amen. Apan dili usab ka na may atong hisgutan ang mga kasinatian. Hinunua maghiskot kita sa kalipay sa Ginoo. Sa dihang usa ka tawo, usa ka kalag madala sa tiilan sa Dios. Amen. Ni kinahanglan ta ni ato kining hisgutan. Kay sao nato pag soul winning o pag sangyaw sa maayong balita o pag pagkabig sa usa ka kalag o pangabig sa kalag, no? Amen. Kung wala kitay ibili nang dili kita libre, dili nato Tagalog pagtagad ang atong ingnon ta ang maayong balita, dili ka na tungod sa atong kaugalingon. Kaya ang pagkatinawag mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong matigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Wala sa panagway, no? Wala sa balon, wala sa pamisti. Kundi naagayod sa pagtawag, o sa kasuguan, o sa katumanan, o sa pagpanugyan nato sa Ginoo. Nga mahimugay kita niya nga mga sulugoon. Kanang masugo ta niya ba? Nabatay ibilabul time para niya. Di kinsa may takos aning buluhaton. Kami duha di man may takos. Makasasala sa ming dagko. Apa nagpasalamat kami sa Dios. Tungkol kay bisan unsa kami kadautan, yatagan mi niya ang pribilehiyo aron kami makasangyaw sa maayong balita. Amen. Amen. Praise the Lord. So mao kini bisan sa among pagkakami, wala tuguti sa Dios ang among mga ngabil.
masiran aron nga di kami makasulti sa maayong balita. Amen. Ato sa to kadiyo. Salamat sa Ginoo. Okay, balik dayon. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo, no? So, magpasalamat kita ni Ana. Tungod sa kaayo sa Dios, ibutanggay niya sa order ang tanan, no? Kitang tanan nga naa karon na mati o kitang tanan nga naa silent reader o silent hearer, no? Naagituyo ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kay papamati sa maayong balita, dili ka na ato. Iya ka na sa balang espiritu. I-convict ka sa balaang espiritu, no? Mayong buntag sa atong i-shout out nato niya to ang pag-umangkon si Dilia Kanapi. Mayong gabi na diha nimo day. Salamat sa Ginoo sa imong pagsunod sa atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Panalanginan mo diha sa Dios uban sa tibuok nimong panimalay. Og yaratos tiyo nimo karon ay ning kuan sa kadiyot. Salamat sa Ginoo nga naagid ta nung padayon kita. O atong pasalamatan ang Dios kay ngano kini maong atong trabaho, no? Ihatag po niya nimo. Ngano man gitawag ka sa Dios dili aron lang ka mamati kanunay, kundi bansayon ka aron sa magamit ka alang sa espesyal nga galamiton. Dili kita magpaabot makaigsuunan nang usa ka makasasala dili nato sila sultian sa kamatuoran. Kitang tanan ining kalibutan makasasala tang tagko. Apan tungod sa grasya sa Dios, nakadawat kita sa kaluwasan, gikinahanglan ni natong ipaambit sa uban, no? Gikinahanglan ni natong ihatag sa uban, kay mao kini ang kagustuhan sa Ginoo. Kinahanglan i-motivate sa ta sa i-motivate nato atong kaugalingon sa maayong balita ug niini ato kining ikasulti sa uban. Kay ang soul winning, no, dili ni pararang sama kanato karon, no? No, dili kay tanan. Kay kung gipili ka sa Dios, dili aksidente nga niya ka niining maong pagpamati. Dili ni ingnon ta coincidence nga naa ka na mati. Kundi naagi tuyo ang Ginoo sa imong kinabuhi. O ta kay balo. Gamiton ka sa tao nga naibro ka nagisi ang kasing-kasing, na magulanon, masulubon, no? Ang Ginoo do nagituyo sa matag usa sa atong kinabuhi. Gikinahanglan isang yaw na nimo. Kinalan imong hilakan ang usa ka kalag labi na sa dihang mobalibad siya, no? Mao na gingon sa Biblia. Kinahanglan ang atong pagkatinawag o pagkapinili ato ning tagaan o pagtagan, no? Now, kung atong mahinumduman, no, sa atong Jeremiah, no, nga atong basahon sa Jeremiah, sa libro ni Jeremiah, ngano man ni si Jeremiah gitawag og hilakon nga propeta, no? Ngano si propeta Jeremiah nga gitawag kini siya og hilakon nga propeta? Kay kini si Jeremiah naghilak kini siya sa mga Israelita, ngano man gidala siya sa Ginoo aron siya mahimong propeta. Apan tungod kay ang mga tawo gahi kay ulo di sila mamati, no? Mo ni gilakan niya ni. Mo niningon siya diri sa kapitulo 9 bersikulo 1 ni siya, maayo unta kung tinugdan pagtubig ang akong ulo ug ang akong mga mata tuburan sa mga luha aron nga hilakan ko adlaw o gabi ang akong katawhan nga gipamatay. Ngano man to sila? Tungod kay nangamatay sila tungod sa kagahi sa ilang mga ulo, no? Mo ni ang komisyon nga gihatag sa atong Ginoo sa matag usa kanato. Sa atong pagkapinili, mga kaigsuunan, mga kaanakan sa Dios, mga katawhan sa Dios, nga naanak kang Kristo, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulunganon, gikinahanglan nimo kini. Kay niining kinabuhia nga imong giduol o imong gihatagag pagtagad ang maayong balita, mahimo ka usab nga soul winner, no? Ang maong soul winner nagkinahanglan og commitment. Ang maong commitment nagkinahanglan kasama ni Jeremiah og kasing-kasing, no? Ayaw pag-ingon sa imong naymutangan di man ko ka mao musulti. Si Jeremiah baka mao musulti. Wala man di man siya ka mao musulti sa mao man sa niyang katarungan ngadto sa Ginoo. Nga di siya ka mao musulti, no? Bata pa siya kaayo.
Pero tungod sa gugma sa Dios, sa mga katawan sa Dios, mabata kag matigulang mahamtong, babae, lalaki, palakton jud ka sa Ginoo. Ngano man? Kay gusto man siya nga mahimo kang kahayag ngadto sa uban aron daghan ang maluwas. Mao man ang tubag ni Jeremiah sa Ginoo, matud pa niya dinhi. Sa Jeremiah kapitulo 1 bersikulo 5 atong basahon. O kapitulo 1 bersikulo 4 ug 5. Ang ginumingon kanako, sa wala ko pa ikaw buhata diha sa taguangkan sa imong inahan. Ug sa wala pa ikaw mataw, gigyahin ko na ikaw alang sa usa ka balaan nga katuyuan. Gipili ko na ikaw aron mahimong propita alang sa kanasuran. Unya mitubag ako, matud pa ni Jeremiah. O Ginoong Dios, dili pa ako mahibalong mosulti kay batan-on pa ko kaayo. Apan sa tubag sa Ginoo? Apan miingon ang Ginoo kanako, ayaw pag-ingon nga batan-on ka pa kaayo. Kay adtuon mo gayud ang katawhan nga paadtuan ko kanimo, ug isulti mo gayud ang akong ipasulti kanimo. Dunay saad ang Ginoo kang Jeremiah. Apan ayaw kanila, matud pa niya sa bersikulo 8, ayaw kahadlok kanila kay ubanan o panalipdan ko ikaw, ako ang Ginoo may nagsulti. Mao'y nag-ingon niini. See? Ato pa, kung tawagon kita sa Ginoo, ingon nga magwawali, ingon nga magtutudlo, ingon nga pastor, ingon nga ministro, ministra, no? Isangkap ka sa Ginoo. Di gyud pwede nga pakyason ka nga naman. Kung gipili ka sa Dios nining orasa, di gyud mahimo nga dili kanya bansayon, no? Kay kung gipili kaniya sa ato pa, ang iyang gisulti diya gipili, dili ka mo nagpili kanako, ako ang nagpili kanimo. Suma sa atong gibasa kanina sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16. Sa ato pa kung si Jeremiah gipili sa Dios aron bisan sa iyang pagkamatanon magamit siya, magamit sa ka. Bisag pila pa, bisag unsa ka batanon, bata, tigulang, hamtong, kitang tanan kung naata kang Kristo. Kung natay gugma sa Dios, bisan pag maingon ka nga dili ka magtotoo karon, naagayoy pamaagi ang Dios nga diin magpakaila ka kaniya og dugang, kay siya mismo magpaila sa iyang kaugalingon diya kanimo, sama nga imo kanang mabati sama sa iyang pagbabati ni Jeremiah. Nan ni maong istorya nga atong gibasa kang Jeremiah, nganong nahimo siyang hilakon nga propeta tungod sa iyang gibati nga sakit sa iyang dughan. Nanuan? Kay naghilak siya sama ni Apostol Pablo. Naghilak sa mga kalag, no? Gilakan niyang kalag nga naman. Tungod kay ang Dios nga naa kaniya na nahigugma sa atong mga kalag, dili siya buot nga nay usa ka natong mawala. Mo nang gikinahanglan gayud nato sa atong pagkinabuhi, nining kinabuhi ato gayong hunahunaon nga kung ikaw ug ako na anak kang Kristo, di gyud may tabo nga dili ta niya gamiton. Amen. Gamiton gayud kita niya kay ang pulong sa Ginoo mao kanay maghatag og katumanan sa imong pagkatinawag, pinaagi sa imong pagdawat diha sa imong kasing-kasing, no? Pinaagi sa imong pagdawat, no? Kung atong makita diha sa libro sa mga buhat kapitulo 20 bersikulo 3 19 ato kunon tan-awon unsay giingon niya diha. Mga buhat kapitulo 20 atong ablihon ang atong mga Biblias kadiyo. Hapit na sa nahuman atong oras. Namang gukoy rilo sa akong uluhan mo. Nang sige kong tanaw sa rilo sa ibabaw. Imbis na anak ko'y rilo sa akong atubangan, tuagin na anad ko sa ibabaw. Muna sa imuhangad ko. Tanaw na ko pareha ba. Inoon, praise the Lord. Arita sa mga buhat atong ablihon, kapitulo 20. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord, no? Atong tananon sa nahisulat sa bersikulo 19. Uban sa dakong matod pa niya diri. Hallelujah.
Versikulo 19, uban sa dakong pagpaubos ug mga luha, nag-alagad ako ingon nga sulugon sa Ginoo bisan pa sa mga pagsulay nga midangat kanako gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudiyo. No, tiyan mo na no, sa ato pa kung maabot ang punto nga naa ka sa ingnon ta pagkatinawag, di gid ta naglakaw nga tamis. Naglakaw kita nga puros asukar ang atong inandalan, no? Ang atong mga kasinatian, no? Sa among pagkatinawag, dili pod lalim, no? Naitanan pagsulay. Pagsulay nga di nato matugkad usay ngano, pero kinsa kita ron mo question sa Ginoo, no? Kundi diha sa pagsulay makasabot kita nga naa gyud siya buhi sa atong kinabuhi. Amen. Sama nila ni Apostol Pablo. No? Kumbaga, una-una toon sa kalisod, ang ilang kahimtang sa una. Si Pedro, no? Na sa iyang pag-sangyaw sa maayong balita, gipriso siya. Ginaangin kadinahan pang tiil. No? Unsa gayud kalisod ang pagsangyaw. Apan pinaagi sa imong pagkatinawag, dili gyud ka makabalibad. Ano man. Kay inay ka mo balibad sama ni Jeremiah. Naghilak siya tungod kay nihunong na siya pagsultis kamaturan. Aban unsay nahitabo ni Jeremiah? Nagdilaab ang iyang dugan sa pulong sa Dios ug di gyud pwede nga di niya ikasulti sa uban. Mao sa kini ang atong bation sa diyang kita tawagon na sa Ginoo aron iyang himuon nga iyang mga sulugon. Kay kung naa na ta kang Kristo, ulipon na ta ni Kristo. Dili na ta ulipon sa sala. Sa diyang kita naapa sa kalibutan, ining atong kalibutan ng mga kalihukan, ulipon kita sa kalibutan. Apan sa diyang ni anak kita kang Kristo, ulipon na ta ni Kristo. So kay ulipon naman ta ni Kristo, siya na ang utap patigbabaw sa atong mga kinabuhi. Nan ang atong pamaagi, unsang pagpamaagi sa pagpakabig sa mga kalag. Mao kini. Dili na tuhulaton nga sila ang mao nagsulti. Kinahanglan kita may moabli sa conversation, sa panagsultihan ay nganuman. Tungod kay kinahanglan nga sila makabati sa maayong balita. Dili na nato atangan pagpagtagad. Nga doon na pay laing tsansa sama ni ining atong gibuhat karon. Kini atong gibuhat karon no wala mi intensyon nga mobuhat ani kung wala gyud magdilaab ang akong dughan ani nganuman. Sulod sa pila ka bulan nga wala mi nakawali tungod kay ang sa pagbagyo sa Udit, no? Salamat sa Udit. Nagpasalamat mi sa Ginoo sa Udit, nga giyang gipadala. Kay gwa ni ipadala ang bagyong Udit. Wala ni naabli among live Facebook. Dili mi takos ani nga buluhaton. Apan tungod sa among kanang ingnon ta believe insanay pagka unsay tawag anang pagkaginapos na diya kang Kristo. Di kinahanglan nato ni buhaton. Yan naman. Kaya nga atong dughan, tuan na sa uban nga wala pang maluwas. No? Ikinahanglan nga ato kining buhaton sama ni Jeremiah. No? Daghang kitag madunggan sa wala og sa tuo isang pagani. No? Sa atong mga kasilinganan. No? Makita nato unsa ang mga katawhan sa Ginoo nga nagakaguliyang. So mao kini atong tumong mga kaigsuunan. Atong tumong mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ng atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ikinalan ato kining isulti, atong ingnon atong buakon ang kahilom. Nga dugay na ning tinaguan sa Ginoong kaluwasan. Apan nganong karon ra ni siya nagpagawas. Ngano man tungay bot ang Dios ang tibuok kalibutan maluwas. Mo na nga gamiton gyud ka bisag unsay pamaagi sa unsang pamaagi. Ikinahanglan gayud nga imo kining buhaton sa adlaw ug sa gabi. Ngano man. Kay daghan na kaayo karon ang nagaanhi sa kalibutan aron ipadayag ang sayop nga pagtulunan. Ug dili bot ang Ginoong maagaw sila sa panulay. Kundili kita nga mga linuwas sa Dios may magaagaw kanila gikan sa kamatayon nga walay pagkapalong. Kamatayon, kalayong walay pagkapalong o kamatayon nga walay kinutuban. No?
But sa Dios nga gamiton ka. Ingon nga soul winner. Gamiton ka aron diya sa ilang kinabuhi. Sa tanan nga imong ikahimamat, makabaton sila og kaluwasan. Kay unsa may atong mapaabot kung pananglit dili nato ni isulti. Kita may paninglan sa dugo sa mga tao nga atong ikahimamat nga diin wala kita makasulti kanila sa kamaturan. So gikinahanglan ato kining buhaton. Hi Clara, salamat sa Dios. Namati na sagka sa ato ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Salamat sa imong pagpamati o panalanginan ka uban sa tibok nimong panimalay ato sa nisiyang pagumangkon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kaparintihan namo no, kaparintihan ni tiyo ninyo to akong gipamalihog kadiyo pahilumon ang ilang insa ni tinun-an diri sa balay na sila'y inadapt. So praise the Lord nga ako siyang gipamalihog. Balik ra to sa tiyo ninyo. Praise the Lord no, mapadayon kita. Salamat sa pagka matinumanon ninyo sa Dios. Kay di man ni ako ang ako wa ko'y ginansya ini kundi ang atong ginansya tuwa sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Amen. Siya mo'y atong pasidunggan. Siya mo'y atong paymayaon. Nga naman, kay siya ang atong gisangyaw dili ang atong kaugalingon. So mao kining gitaog, mao kining gihatag sa Ginoo kaninyo nga maayong balita. Salamat sa Ginoo, ampingan ka sa Dios, okay. Maghatod ko no siya sa nasay ministry. Salamat sa Dios. Gilang. Kita lang usa. Salamat sa Ginoo sa mga buluhaton nga iyang gipiyal kanato, no? Dita mo balibad kung naay mga ingnon ta mga buluhaton nga mga emergency. Ano man, mo tawag sa Ginoo kanato. Mobalik ra to siya ambot makaabot pa ba siya kay hapit na ra ba ta mahuman, no? So dili kita mag-expect nga kita karon nga niya na mati. Adi ta magamiton sa mabot nga adlaw. Amen. Gamiton kita bisan kaning imong pinulungan mo ingon ka God bless you. Manalanginan ka sa Dios, no? Ampingan ka sa Dios. Kana dakon ang grasya sa Ginoo kun imo nang buhian sa imong ngabil sa ngalan ni Hesus, no? Ngano, ang Ginoo mo nay mulihok sa kinabuhi niadtong imong giatagan sa maong pulong. Dili man ikay muluwas siya ang kaluwasan. Dili ikay mo kabig. Igo ra gyud ka mo tanom. Baga, kumbaga sa tanom, magtanom kag liso sa kamatis, bubuan ra ginanimo. Unsa imong ibubo? Tubig, di ba? Nan. Sa atong pagkatinawag, mulakaw ta, natay kasugat, natay ingnon ta kaila, natay higala bisan di nimo kaila. Maingon lang ka God bless you, no? In Jesus name. Panalanginan ka sa Dios, ana lang sa kagamay sa pulo nga imong buhian. Ang Ginoo may mo patubo. Pinaagi usab sa imong pagbisbis. Unsa nimo pagbisbis? Kung imong higala, tawagan sa dimo panagsa, no? Kining maong maayong balita, no? Sagad mahitabo niini. Ang Dios nga gamhanan mo imo trabaho sa luyo. Siya may magpaluyo. Ikaw gamiton ra niya, no? Nga frontliner. Pero ang tinuod, ang Diyos may mo trabaho. No? Dili ikaw. Nga naman. Kay ang yang katuyuan sa imong kinabuhi, mahimo ra kang kahayag ngadto kanila. Pero siya mo lihok ana. No? Labi na sa tao nga dunay problema. Gamiton sa ka sa Ginoo. Sama nila ni Apostol Pablo, kining libro ha, kining Biblia nga atong gibasa. Gihatag ni niya aron kitang tanan magtamod ni ini. No? Ug diri nato siya ato ning tun-an adlaw gabiing tanan. Ug mao ning maghatag kanato og kusog sa atong pag-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Di kita makusgan kung wala si Kristo sa atong kinabuhi. Dili kita mahimong mulahutay kung wala si Kristo sa atong kinabuhi. Dili kita makahimo sa bisan unsa pa na ipabuhat kanato sa Dios kung wala si Kristo sa atong kinabuhi. Sumasang gingon ug wala siya wa tay mahimo, no? So kining
kining maong Biblia nga atong pagbasahon, siya mong atong suporta adlaw-adlaw, no? Di nato kini makita, di nato kini nato mahikap, pero naglihok ni siya sa atong kinabuhi. Nganong doon natay mga kinabuhi nga matarong? Tungod kay ang Dios naglihok sa atong kinabuhi, no? O say moingon kita sa atong kaugalingon, oh, nakabaton ko niini tungod kay ako naningkamot, no? At tinuod, naningkamot ka, gipaluyuhan sa Dios ang tanan, no? Ang imong paningkamot, di ka na makatupong sa panalangin sa Dios. Dili ka na makatupong sa panalangin sa Dios. Walay makatupong sa panalangin sa Dios nga paningkamot sa tao nga naman. Iya man ang gisulti, no? Dili gayon nga naman kung siya nagsulti ni ana sa ato pa mo ginahitabo sa imong kinabuhi, no? Sa ato pa ang imong paglihok, ang imong pagpaningkamot, kawang lamang kung wala si Kristo. Siya nga Dios nga naghatag kanato sa kusog, sa kabaskog, sa kalig-on, sa atong lawas. Siya mo'y niya kanato ang Dios nga Espiritu, no? Sa ato pa siyang magatultol sa matag usa kanato unsaon nato paglihok. Samtang niya kita ni ining kinabuhia. Samtang niya kita ni ining kinabuhia, dili niya tugutan nga ang atong kinabuhi mapariwara. Mao ka nang gamiton ta niya para mahimo kita nga mapuslanon alang sa iyang gingharian. Mao kanay pagpili niya kanato, dili kay gipili ta niya aron maglingkod, maminaw. Kanunay lang ta naminaw sa maing balita, wa tay bunga. Pabungahon gid ta niya. Amen. Mao nang ningon siya, ako nagpili kanimo, dili ikaw nagpili kanako, di ba? Aron ang unsa, aron manlakaw og mamunga og bunga nga mulungtad. Sa ato pa kanang bunga, dili na imong trabaho, iya na kay kinsa bay nagpabunga sa tanombi kung imong gitanom. Siya, di ba? Igora ka magbisbis. Pero wa ka kay ba mamunga ba nagdili? Mausab na sa imuhang ingnon ta kung gamiton ka, ingon nga mangabig og kalag, ahintis kalag, matod pa nako ay di na lang ko anang mga hintig balay og yuta kay kapoy kaayo, mga hinti na lang kung mga kalag. Ano man? Mga hinti kag balay og yuta, no? Magpakaon ka, ikay gasto sa kyanan, imo gasolina, imo tanan, no? Unya igabot sa panahon ingnon nang ka o sige ato sa ning huna-hunaon. Bakanon nimo, paniudtuhon pa, pamirindahon pa kay say lagyo ba yan ang mga subdivision nga imong dadaan, no? Sumay pa, mga hintitas kalag. Ano man, napatay ginansya. Hay man imong ginansya, to sa langit. Di ba? Sumaw na nihunong kog ahinti kay nangahinti ka kog balay og yuta, no? Pero di ko masilbing, ano man. Wala di akong dughan. May pa, mga hinti na lang kog kalag. Sumaw ni nga hinti tag kalag. So kamo sa inyong nahimutangan, mahimong tinawag kamo sa Dios. Apan mo balibad gyud mo, ngano man kapoy. Kay sa inyong trabaho, nag-abot sa inyong balay, manarbaho pa mo, magluto pa mo, atipan pa mo sa inyong mga anak. Ibawin ninyo, niabot ko niining pangidaruna, mausad na akong trabaho. No? Apo ko'y mga anak. Apo ko'y mga apong giatiman. Nagmid akong mga anak, pero wala ko sila pamira. Ano man. Wala bang gihapon? Akay mid makasapa ka. Ano man. Usay, di maong trabaho, masuko ka. Sumay pa wala. Ano man. Di ka kasuko. Wa makay tao, makasukan. Diba? Nakay mid, amid magbantay asa kadapita. Diba? Sa mid nga dili mahinadlukon sa Dios. Mao ni may tabo sa katabang. Unsa man ang katabang, di ba? Katabang ra nimo pero ikaw gyapon trabaho, di ba? Apan salamat sa Ginoo tungod sa iyang grasya, sa iyang gugmag kaluoy, makabantay pud tag mga apo, no? Naapod ta nining atong trabaho, no? So naapatay lakaw, naapatay ingnon ta panginabuhi, pero ang grasya sa Ginoo. So kitang tanan ingon ni anak, dili ta mo angka kay ang atong
pang atong pagkinabuhi baya no, dili ingon nga sayon. Pero himuon ra gina sa Ginoong sayon sa diyang manugyan kita kaniya, no? O sa ato panahon na nata sa atong oras, anyway, na lang tay 7 minutos una kita manamilit, no? O kung diya sa imong nahimutangan ato kining tiwason sa sunod natong panagkita, kay aron kamo usab mahimong mga hintisad og kalag. Kay pagpangahintis kalag aligre. Ano man? Naakay kahimuan. Ano man? Kay ang Dios gani mo tawag nimo. Naadyo kay grasya, no? Nga madawat sa Ginoo. Kay kining pagpangalag dili ni para lang nako, para ni sa atong mga sa mga tinun-an ni Kristo, para ni sa tanan nga pinili sa Dios. Kitang tanan pati lawon ta ni ining trabaho. Gusto niya daghan tang manlakaw. Gusto niya daghan kitang magsibya, daghan kita mananom, no? Mananom sa pulong sa Dios. Aron daghan kaig maani. Mutaas, mulapad ang maong gingharian sa langit. No? Daghan kay tag madang ngadto sa tiilan sa atong buhi nga Dios. Ug mao kana mga kaanakan sa Ginoo. Pansadili pa kita moadto sa unahan, magampo kita. O kung kanimo wala ka pa makadawat kang Hesus nga atong Ginoo manduluwas, magampo kita. Ngini karon naa siya sa imong kiliran. Nagtuktok siya sa imong pultahan, sa imong pultahan ang imong kasing-kasing. O kung makadungog ka sa iyang tingog, moabli ka, mudawat ka niya, pasudlon nimo siya, musulod siya sa imong panimalay. Musulod siya sa imong kasing-kasing. Og siya magauban kanimo, ingnon ta mo kaon siya, mosalo siya uban kanimo. Bisag unsa pa na imong naa sa imong kinabuhi, sawan kaniya. See? Tabangan kaniya, ubanan kaniya, ampingan kaniya, tudluan kaniya, giyahan kaniya, tambagan kaniya. Uban sa pagpanudlo sa gahom sa espiritu diya sa imong kinabuhi, mahimo usab kaniyang tinun-an. Sa pagkatinun-an, mahimo sad unya ka na iyang ingnon ta, ulipon ni Kristo. Ug kay ulipon ka naman ni Kristo, mahimong galamiton sa ka sa Dios. So niini tungod sa imong pagkatinawag, madawat usab nimo ang ganti. Tungod kay kitang tanan gantihan sumala sa atong mga buhat. Nan ang kaluwasan wala magbasi sa ato ang buhat, kundi ang kaluwasan nagbasi pinaagi sa atong pagtuo. Ang grasya sa Dios mo nagingon sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8-9 na atong basahon. Nato kasang basahon kini Episo kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9. Atong basahon sa makadiyot. Matod pa diha. Hallelujah. Episo kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9 itong basahon. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios, no? Subusa walay makapasigar buniini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So, sa ato pa tungod kay wa man ta maningkamot maluwas, no? Na ang grasya sa Dios, ang gasa sa Dios, nakitang tanan nga makasasala, yatagan niya og panahon nga maghinulsol. Kay di siya buot nga ni usa kanatong mawala. Sa kung karon nadungog nimo ang iyang tingog nga naa nanuktok sa imong pultahan. Revelation o gipadayag kapitulo 3 bersikulo 9, ug ablihan nimo imong kasing-kasing alang kaniya, musulod siya uban kanimo, mukaon siya uban kanimo, musaw siya uban kanimo. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2, nagaingon siya, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. Ang Dios may nagaingon ni ana, o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang imong Ginoo, ug nagtuo ka sa kinasing-kasing nga siya mo'y gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Roma kapitulo 10 bersikulo 9.
Nan motuo ka kang Hesus nga imong Ginoong manluluwas. Mudawat ka kaniya nga atong Ginoong manluluwas, mag-ampo kita. Alang kanimo nga diin wala ka pa makaila kang Hesus, o kung nakaila ka kang Hesus sa unsang paagi nga imo siyang nailan. Naila ba nimo siya pinaagi sa espiritus kamatuoran? Nagsimba ka ba kang Hesus pinaagi sa espiritus kamatuoran? Ang Biblia nagaingon sa libro sa mga kapitulo 4 sa Juan, versikulo 24. Nagaingon siya diha, atong basahon. Ang Diyos Espiritu, katong magsimba kaniya, kinanglan magsimba diya sa Espiritu sa kamaturan. Nan kung sa Espiritu sa kamaturan nimo siya gisimba, na nadawat na nimo siya, nga imong Ginoong manluluwas, nan kung nadawat na nimo siya, panibiya ka, tungod sa mga pagsulay, tungod kay sa imong pagwali, sa imong pagkatinawag, mahimong nagwali ka, apan daghan kaayo kag mga paglutos, daghan kaayong nag-biay-biay, daghan kaayo ang nagsulti kanimo og unsa ba ka, no? O diya sa imong nahimutangan, lisod isplikaron, lisod isulti, unsay nahitabo sa imong pagkatinawag, balik sa Ginoo. Kay na dili kay mo balibad ang Ginoo kanimo. Kay nagaingon siya diya sa libro sa Juan, Kapitulo 2, versikulo 1, Juan, Kapitulo 2, versikulo 1, siya gingon, mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili kamo magpakasala. Apan kung may makasala, may manlalaban kita nga si Jesucristo. Ang matarong siya mo'y mga tubang samahan. Diya sa imong pagkatinawag, o nibalik ka sa imong naandan, tungod wala ka kaagwanta sa mga paglutos, sa mga pagsulay, no? Wa ka kaagwanta nga walay mo dawat kang Kristo, kay balibaran ka. Tungod kay nakita nilang imong kinabuhi, dili mao, no? Balik sa Ginoo. Kay di kaniya balibaran. Og diha sa imong pagbalik, pangayoa sa Dios ang kaalam. Kay dili gid siya may gawad sa paghatag kanimo ni ana. Mag-ampo kita. Alang kanimo wala pa kadawat kang Kristo, dawata kini, himuha kini imong kaugalingon nga pag-ampo. Kanatong tanan nga naanak kang Kristo, nangalagad na kang Kristo, magpadayon kita sa paglakaw niining kinabuhi nga gihatag og gipiyal sa Dios kanato nga balaan og matarong. Ikinahanglan nato ang pagkabalaan ni Kristo ang iyang pagkamatarong usa diha ni ana. Sa diyang may kahadlok kita kaniya, may pagtamod kita kaniya, kay nahimo na kitang ulipon ug sulugoon ni Kristo, ikinahanglan nato ang pagpadayon sa unahan. Hangtod sa iyang pagbalik, nga kitang tanan, magpaabot nga nagtukaw. Sa ngalan ni Jesus, mag-ampo kita. Atong itaas ang atong mga kamot ngadto sa Dios, ingon nga pag-surrender ngadto kaniya, no? Dili surrender nga diha lamang sa atong mga ngabil, kundi pag-surrender kaniya, ilho natong atong pagka makasasala, ilho natong atong mga pagkulang kaniya, no? Mag-ampo kita. Amahan namong anak sa langit, sundang atong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amahan, pasaylo ako Dios sa tanang kong mga sala, nga nahimo batok kanimo sa pulong, sa buhat ug sa una-una. Ginoong Hesus, karon dayon, giablihan ko ang akong kasing-kasing, sumulod ka kanako. Maghari ka diri kanako, O Dios. Ikaw na ang akong Ginoo, nagato ako kanimo, Ginoong Hesus, nga ikaw akong Ginoo. Ug nagato ako nga ikaw manggibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Suskad nining adlaw, Ginoong Hesus, ikaw na ang magdumala kanako. Salamat, Ginoong Hesus, sa imong hamili nga dugo, nga imong giugas sa tanang kong pagkadautan, nga imong giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. Ug salamat, Ginoong Hesus, sa imong pagpasaylo kanako. Ug karong sukad nining adlaw, Ginoong Hesus, imo nagayud ako. Ug isulat ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Salamat, Ginoong Hesus, sa tubag, sa mga pag-ampo, sa kapasayloan sa akong mga sala. Labaw sa tanan. Ning tanan, akong gipangayo, gipasalamatan. Sa ngalan ni Jesus, tungod og alang sa kaymayaan sa Dios Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen.
O kay nadawat naman nimo si Jesus nga imong Ginoo manluluwas. So kanining adlaw miingon ako, welcome to the family of God. Nahimo ka ng anak sa Dios. Ang Biblia nagaingon diya sa libro sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 12. Pasahon tani. Alang kanimo nga bago pa nakadungog niini. Matod pa niya diya, apan kadtong midawat o misalig kaniya, giatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. O kay nahimo ka namang anak sa Dios, sumala sa iyang mga saad diri sa bersikulo 16, Kapitulo 1, versikulo 16. Gikan sa nangingapin niyang grasya, kitang tanan, giatagan niya sa walay puas na panalangin. Nanantanang panalangin na ananimo. Dawata, ug adlaw-adlaw mo nang ipsulti nimo sa Ginoo. Salamat sa imong pagka dato nga Dios nga ni anak kanako. Ang imong mapanalangin, imo nang yatag diri kanako, no? Sa ato pa, ilitok na nimo sa imong mga ngabil. Imong isulti sa Ginoo ang tanan kay sa imong pagkatinawag sumasa giingon niya diri sa bersikulo 16 nga atong gibasa sa kapitulo 15, no? Gaingon siya diya. Dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili o nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw o mamunga o bunga nga mulungtad, no? Busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. See? Sa to pa pinaagi sa iyang ngalan si Jesus. Ihatag niya kanatong bisan unsa atong pangayoon sa amahan. So dili na ka magtawag sa imong kaugalingon nga purdoy, no, pait, no. Kinahanglan ay mangumusta, salamat sa Dios, sa grasya sa Dios, no. Salamat sa iyang panalangin. Salamat kaayo. Salamat sa gugma sa Dios, no. Mao gid imong ilitok. Salamat maayo gyud kaayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Anan gyud, no. Aron mabag-o sad ang imong prinsipyo, mabag-o ang imong panultihon, mabag-o sad ang dagan sa imong kinabuhi. Nini, manamilit na usab ako kaninyo uban sa akong kapikas nga tuwa sa iyang buluhaton. Napasalamat ko sa Ginoo sa inyong pagpaminaw. Padayon kita maminaw sa pulong sa Ginoo kay ngano kining pulong sa Dios mao ni atong palabion. Mao kini makaayo sa atong lawas, kalag ug espiritu. Ayaw nyo kalimti mga kaigsunan, matag Lunes o matag Biyernes kung way mga kakulian nga among masugatan na agid mi sa online, no? Ato ning ipasupot sa live, no? Kaya di man gid ang Ginoo nga maghilom rata. Gusto niya nga ato gining ipasupot tungod kay buot niya nga daghan gayud ang makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo, apil na ko diya, aron dili kamo mapukan o makatugyan kaninyo nga putli o malipayon, ngadto sa iyang mahimayaong atubangan, ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo, ang kahalangdon, ang gahom ug otoridad, sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kangturan. Maanaa kanatong tanan. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo og panalanginan mong tanan sa Dios uban sa inyong mga kalihukan, panalanginan mo tagan mo kalampusan sa tanan yung pagabuhaton o kanamong mga pag-ampo, tagaan mo breakthrough karong tuiga, financially, physically, materially, and spiritually above all. Ato na mga pag-ampo, tuhuan na nato. Kay kung saad sa Dios nga tagan kita bisag unsa atong pangayon sa ngalan, hatagan kita sa Ginoo. Amen. Di kita mapakyas, praise the Lord, kay nagsalig kaniya di gyud mapakyas. Ang nagsalig sa Dios dili gayud maulawan, dili gayud makulangan. Mao na ato itanong sa atong dughan. Mao na magpadayon kita sa unahan sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios ug hangtod sa sunod. Bye-bye. We love you and God bless you all. Salamat ninyo mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan ug kanimo nga bag-o pa lamang namati ing atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ug kun duna kamoy mga kadaugan, pwede ninyong isulat sa atong email address Beatrice_C91@yahoo.com, no?
O pwede sa mo musulat nato sa atong messenger, Beatrice Kanapi. Ang Beatrice R.E.Z. No? O ato ka nang malipayon kong mag-abi-abi sa inyong mga suwat. O ato ka nang ipasupot kung naamoy mga pangutana, ato sa nang tubagon pinasikad sa Biblia. O kung doon na may mga importante kaayo nga paampuan, pwede san mo magsulat, ato sa nang dadon sa pag-ampo. Diya sa inyong pag-ampo, atong tuhuan na inyo ka nang maangkon. Sumasagingon sa Mateo Kapitulo 21, versikulo 22. So manamilit na ko ninyo. God bless you all. We love you. Padayon sad sa paminaw sa atong radio live broadcast matag Domingo. Alas 8 sa buntag diri sa Pilipinas. Alas 8 sa buntag hantod alas 9 sa buntag. Sa DYRB 540 kHz sa unang dial sa inyong radyo. Praise God. Bye-bye. God bless us all. Bye.